Lain gina, oy. Challenge gali, challenge. Challenge di pakaw ko ng pisaw. Ano ko, hindi ka nanay dahon ni. Hindi ko na no. Kisting gali ba? Hello guys, magbalot challenge man daw mi. Ingon ni Bulkit. Ambot Kuya. sa baka kaninga. Sana una ani kuya karon nga. Daghan man kainin sili, di bagi ko gakaon an balot guys. Ano na siguro na. Piso oy. Ambot ba rin sa unsa ning pakasod sa ulo ning bata. Ay dali Bulkit be. Ikaw may kuan diri yo. Unsa ba ni namin nga sili daghan unsa ba kaani nga. Sugdi na na. Di ra bagi gakaonan. Uy. Sige kaon makaon mo balot. Unsa man ang sili kan una? Gamer kay na akong dugangan gamay yo kaniyo. Ayati, di naman tayo ni pakaon oy. Adan. Unsa man di man Guys, pakaon na lang kayo. So challenge gali. Ayati. Wapito. Na di ra bagi ko ni ra ako. Yun na pagtubig-tubig eh. Na di ko ana. Pagkaon na di kay ikaw may guide ani. Di wala sa dili na dito na dili dito na Sa pagkaon. Saan nimo kaon na dito sa pagka-challenge. Kani ginanglan ta ani. Ato ning lata-lataon sa ang sili diri. Ayati. Tanan. Sa man na dili na makaon. Tapos para mo ato siyang tiga kung dokon. Dahak lang sa pagkaon ana. Manlupot pag ginstong mata karon. Ay bagkuan. Okay. Kaon martikaon ana. Hala naman na kayo dili naman tayo may pakaon. Ini, di malang. Si magag pwede lagi challenge gali kayo. Challenge. Wa ko suka kaon aning balot ba. Tinda muro gamay ning piso ani. Ah, Ha? dahil buta tong suka. Akong pilion. Kanang ulay piso. Suka. Yup, mura man nag-ipainom sa kanding nga para ihawon. Sawan na, oy. Ay. Kanding gani nga na kanding ipainom ani patay mangani na. Sawan na, oy. Ay patay. Inaana ba ipakainom sa kanding mas ihawon? Mas kuno kamo na ba ko nga mas bagsik bakas kanding nga hiyawonon. Pagsik lagi tos. Kato kanding ikaw pero kay baka ba ya? Buong-buong gini si Bulkit guys, oh. Lato ketchup gamay para hinayan tamis. ako ni aning. Ketchup gamay para tamis. Ano ba sa nakuto? Ano sa nila mi ana, oy. Sa man binuang man na, oy, dili na makaon. Ketchup? Ayaw to ilabay. Suka. Puta pag dagang suka. Uy, Suka? ayaw na. Garap niya ako. Bakit anong ko sa Facebook ka ilabog-labog kinigaw mo na? Tao nga, ang suka. Nay na ganun. Ayaw ka buwak na. Klaro. Ano ko sa Facebook ka inigaw man nagluto kay buwak. Ah, sama na, uy. Sa ako man lugar na ron. Kanon, kanding anak di kakaya. Sama ni guys, kung sabay nakasulod sa ulo ani oh. Na, ang otok niya ba nanobra? Gilay. Yung sa naman ni. Sige. Dore. Gilay ikaw na nay. Oh. Ikaw na, Kani Nay. ako ang gamay. Butang sa iyong. Piso. Gilay. Butang sa iyong. Hmm. Bantay lang na piso niya. Say bay balot nga wala play piso. Agoy, Ay, di ko, oh sige na, sige. Din Na may piso. ha? Na may piso. Ang balot na piso gali. Yak. Nanay oh, kana. O saan ko man ang agik amang ko nagbasok oh. Ha? Hugaw man ni akong kamot. Lato. O saan ko man na. Ha? Pagkuhan itong sagbutin rin, kaya itong kunon, itong sukon. Paggo sa panog Yeah. anong sok iduhin bin. Kung saan may kaniyan, itong sukong kahoy, yan nga, imo man ng gilunod, way Muna luwag. siyang balot challenge with a twist oh. Kamutang na dyan, uy. Nanti ikaw rin, di alas sagbot oh. Kato oh. Itong ganding-ganding. Ganding-ganding. Basta. Ni oh. Ganding. Limpyo man mo. Oh, sige. Sige. Gunoy. Tut, yung sana siya, chopstick. Chopstick. Ginandre, magpamili pa man dyan sa Sige. imong kuan. Sige na nay. Guys, balot challenge sa nanay. Kanana. Dili man madakpan. Suyo pa na din sa sabaw nay. Ha? Dili ko akong piliun. Nay, wala pili ay sa nay. Sabay kay dili makaon eh. Ayun ay para ganun. Malay ba dinos na bidang balot ko. Grabe kahalang kayo eh. Dios sa isa na, Dios na isa. Iwasak isang grabe kahalang Ay, kayo. balik na. Oo, ako lawayo. Panahon ko rin banti ka. Dios sa isa na ito para mahuman ang challenge. Ikaw, halang kayo. Pwede ka moot ba ni? Lisod gusto na. Para na. Kana nay.
Kana i-chopstick. Sige. Aw, baby. Amo chopstick. Chopstick. Alang kayo ako nang di masabot. Ano ni? Di. Chopstick stop to boy. Ano, eh? Ay, sanay. Gabi, good. Sino nay? Yung lang nay. Dali ko na. Sige na ba? Di ko. Nay, sige. Nay, kisa na ba? Di ko suka ko Nay, imong kinalod. nay, kinangan na kayo mo-subscribe na sila nay. Kundi na nay. Sukahon ko na Nay, na. mo-subscribe Kaya, mo na, sir. Mo-subscribe sila nay. Kundi mo kanina. Nay. Banta lang. Agay, di ko na na. Dili ko na. Dili ko lagi. Alay. Ay, sige na ba? Kamu lagi na mus ka nalata. Kali lang. Nay. Kali ka yelo. Kali yelo. Sige na. Kanirang ako. Nay, kisa lang ba? Banta lang. Ako na, na I love you. Isa na. Hungit ra. Ay, nahulog ko eh. Kanang Na, lagi na. Di ko na na, oy. Kurugi, oy. Okay, nay. Batang nga. Ano nay ba? Di ko na na, oy. Challenge gali. Ay, ikaw rin kaon niya. Dapat tayo makaon. Naman makaon. Kana na ay tumbi na kay pwede pa na dubuhon niya. Kana nay, kanang yelo. Lang saka iyo, oy. Kanang yelo lang bang sanay? Nani manggod ang sanay. Kaya pa din. Iwa lang akong sipon ana, oy. Wala ba kayo? Hindi ko ana. Wala na, isa lang magay. Awa mo man sa balot challenge gali. Patyan na lang ko, oy. Guys, patyan na lang yun ko. Di ko ani mahiming taon pasaylo ah. Base unya ang akong kinaon ng saging, apil pa na ako kuan dul ay. Ngayon na rin wala na ako pinuhang balot oh. Yan na. Nanay, isa lang ba? No, di lagi kuan na, oy. Kanang yelo lang oh. Ay, taon kaluoy. Mga engkanto, tabangin taon ako ninyo. Hindi na ni makaya, tiguang. Wala na yun. Ginay. Sige, kakauntan na. Sige, buha. Ako ko kayo eh. Sige lang ba? Sa magdi lagi ko. Alang kayo na. Dili ko. Sige na ba? Pasil ikaw silo. Sil. Diesel. Uy. Dahil, iya ba? Sos. Hello guys. Lailay pa kaon ako dili kay ko. Ginay ba? Bahala ka diya. Ato din, iya ba? Mura siya ilaga na. Eh, di ko kuan. Bahala ka diya. Sos. Bahala pa di ko kakaon. Hindi ko ano oy. Naman dili na sila mag-subscribe Naman nung karon mo. subscribe. Be mo subscribe man mo sa makaon sana yan eh. Guys, bahala na lang ya guys. Ayaw lang yung mahurot kong kinaonan saging. Sige na nay, para na mo subscribe na yung Ikaw ra anak kaon. Ay, na ilaga. tulod anak ka. Ay, di lagi ko. Cheers! Kalo, Naghinuktok na. Ayaw ko ninyo kan. kaluda na kayo. Huh? Ikaw do ya? Grabe ka halang, oy. Luway eh. Ikaw do ya? Grabe ka halang. Ikaw hin. Di kanira ko. Buwan Ay, ay. tidak tidiahin. Ako lang ilap ting puti ko ngayon mo kanino. Ito kayak. Ay, gara-gara. Sino ba? Ay! Ay, nanay nga. Sayang kayo ba? Ayo, nay. Ay, kuan puti kay ano bilugon na ko. Diretso lang mo hin. Kanan, yan, Dre. Sus, ginoo tabang. Yung mga bata. Dili ko ana. Bahala pagpatyon ko ana dili ko ana piso. Eh. Kawin. Ata tong bata ba? Ngaon. Mura man ikatong lang. Oh. Ayun, nay. Ami kayo. Grabe ka. Di makaya na, bahala pa ka di ko kakaon. Ano? Mga balot sili sa mata. Na. Kanding nga kanding gani painom nimo na patay diretso mo ugot naging kanding. Dami hindi Ba mga tubig sa inyo sel. Tatatay ni Hindi ko pangayo. Pild ang among balot halin kasi nanay wala mo kuan. dili ko eh. Saylo walang intawon ko ninyo guys kay bahala. Sige, Dili ito ng challenge guys kaya. patay. Thank you. Di kan lang sa mata ang halang oy. Masya.
Nasa hanggang sa liyan, mata. Patulo lang kamay, patulo lang kamay, patulo lang kamay. Mata. Alang kayo. Lagi na. Challenge mo. Oh, Nay, baril ninyo, Sel? wala. Bimbasa Ay, di ba papukuan kaning langgana, ba't naman ako? Gimana, sorry kayo. Ay, dala. Tuwa. Dali daga tagam na. Okay guys, ayaw ninyo gawatan nga challenge sa atay kayo halang kayo. Sakit na kayo sa simod. Makumibig mo, ragit sula. Subscribe pa mo eh.